Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Juan miingon kang Hesus, magtutudlo nakakita kamig tao nga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan, ug sanglit dili man siya kauban nato, gibadlong namo siya. Si Hesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdidi, kay way tao nga maghimog milagro sa akong ngalan, nga makasultik dautan bahin kanako. Kay ang dili batok kanato, dapig kanato. Timan ininyo kini, ang mopainom kaninyog tubig kay kamo iya nako, makadawat gayod og ganti. Ug mahitungod niining mga bata nga nagtuo kanako, maayo pa sa usa ka tawo nga higtan og usa ka dakong galingang bato ang iyang liog ug itambog siya sa dagat kaysa makaangin siya sa usa kanila nga mahimulag kanako. Busa kun ang usa mo kakamot makapahimulag kanimo gikan kanako, putla kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa kinabuhi nga usaray kamot kaysa sangkap kag kamot apan mahiadto ka sa impyerno ngadto sa kalayo nga way pagkapalong. Kung ang usa mo katiil maoy makapahimulag kanimo gikan kanako, putla usab kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod sa kinabuhi nga usaray tiil kaysa sangkap kag tiil apan itambog ka sa impyerno. O kung ang usa mo kamata maoy makapahimulag kanimo gikan kanako, lugita kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod sa gingharian sa Dios nga usaray mata kaysa sangkap kag mata apan itambog ka sa impyerno. Dito dili mamatay ang ilang mga ulod ug dili mapalong ang kalayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang gahom sa Ginoo iya gidaing ihatag bisan pa og dili yon formally member sa iyang simbahan. Mao na nga diri sa atong Ebanghelyo niingon si San Juan, Lord, naa may nanghingilin og yawa dito gigamit ang imongan, pero di man to sakop nato, among gibadlong. Nya ningon din ang Ginoo, ayaw badlonga, sagdi lang. Kay kung magsangyaw siya sa akong ngalan, nya maghingilin siya mga yawa sa akong ngalan, di gina kontra nato, kauban gina nato. So unsa man di ay ang tinuod gyud nga kauban ni Kristo, kanang dili kontra ni Kristo. Nya kinsa may tinuod na kontra ni Kristo? Kinsa man? Kanang magsultig dautan batok ni Kristo. Kamo di mo magsultig dautan batok sa Ginoo? Mayo kaya mga lektor angkon dayon sahay. Kamo das loyo di mo magsultig dautan batok sa Ginoo? Ha? Kanira ba peligro biya kay nistanan? Makapaimpyerno gini. Nya unsa man kanus aman ta makasultig dautan batok ni Kristo? Iya nang giistorya dire. Kung kining usa ka bata ba kanang bata wa man isa, di ba? Ingon din siya, kinsa to nga makapahimulag aning bataa gikan kanako, mas maayo paghigtan o galingang bato ang iyang liog o itambog sa dagat
kaysa makaangin siya ning bata nga mahimulag kanako. Unsa man ang mahimulag tas Ginoo? Kanang sala. Sala ba? Kanang sala maunay makaputol sa atong koneksyon sa Ginoo. Kada nato kasala, putol ginang koneksyon. Nyagwa sa ganitay masumpay sad ang atong koneksyon niya. Kanang gitawag natong mga maayong buhat. Nya kanus-a man ta maka-influensya sa mga bata nga mahimulag ni Kristo. Kana bitang inahan nga magsigig pamalikas nang mamalikas ba? Kana imong gida ang imong anak padong sa impierno. Kinsa dinhi ang dili gyud mamalikas, di gyud mga saba sa iyang anak, tasa kamo. Kasta kamo mga katikista, di mo pataas sa inyong kamot. Mga buangon dahil mo. Oy, grabe hagod. Wa, gidi ay. Pulos gidi mo makaangin. Ay, iguli sa inyo. Pangadto mo dito, skili dito, ato nga liluan dito. Saan nga na? Kanang naidagat dito ba? O kana? Pagdamo dito bato, hikti na yung liyong. Panghog na dito. Kaangin mo dahil mga tos impyerno dahil sa inyong mga bata, ato na lang nadadala lang ato. Hikti lang liyong bato. Niya karon, lain na sad nga makapakasala nato, kini na sang atong mga bahin sa lawas, gisgutan dire, mata, kamot, tiil. Ay apil na sa natong dila. Dila ba? O kaning dunggan. Dunggan. Unsa may ingong Kristo, basta ang imong kamot, usan nimo kakamot, nakaangin sa pagpakasala, putla na. May pakunugwa kay kamot usa, pero adto kas langit, kaysa kumpleto kag kamot, pero adto kas impierno. Nya kana sa kunong imong tiil, ug mao nay makaingon sa pagpakasala, putla sana. Narabay usahay kanang atong kamot, no? Bisag unsa lay hikapon. Karon inyong kamot, kumusta man? Unsa may gigamitas inyong kamot? Pulos gyud maka Ginoo o naasay maka impierno? Ha? Kining kamot pare, ligro yan eh. Labaw na lang inyong. Kamo mga bana. Kanusa man makasa ng inyong kamot og dako-dako. Kung di na ninyo ihikap sa inyong asawa, adto na nasa silingan, bantay lagi mo. Kamong mga anak, nusam na makasain yung kamot, kanang magsige na lang mo, dukdok anang computer, anang cellphone, sige na lang yung anak. Wa na gani kahikap sa hugasan, sa labhanan. Wa na gani ka panglimpyo, ang mama lang gapoy manglimpyo. Dili gani ka pamilo sa gihigdaan, to ang nagatulpok na sa cellphone. Putla ng kamot ninyo. Oh, la. Wala na gisugong Kristo day. O mo na. Nya musunod mong Kristo. Da. Kanang inyong mata. Unsa may gisigyag tanaw na ron? Bantay lagi mo. Kanang sige gihap sa kwarta. Sige gihap sa kwarta. Ang kwarta na lang yung gitutukan. Di na ramag yung kabasa sa Biblia. Di na katanaw sa mga paninginhangla silingan. Tanaw gana na yung kwarta. Kana, lugitan na lang na. Wanay kapuslanan. Kana mga mata, may kayo mo subay ng utlanan, niya umulapas o gamay ang silingan, kiha na yun. Lugitan na ng mata ni mo. Gausik-usik lang ang mata ha. Kita mo. Kanang imong tiil nga dali kay makareport nga tos barangay, tungod las utang sa imong silingan, magisigihan gini mong monitor sa imong mata, hala, lugitan na imong mata, ipakapi nagputol imong tiil. Naroon din nakakadtos barangay, kiha dito, sige ditong away. Kining kamots pare, magsige lang dawat kolekta, niya isods bulsa, ayaw putla. Ayaw, pare, ko na, no? Saan tataon mo, Basta pare, inyo pang iapil. Apil ka na, putla na. Nawa na to, sunod Domingo, di ba? Porting daghana din ni Way Kamot.
Ang uban dinhib, way mata. Pagsuod sa pari, wa say kamot la. Ingon sa mga naunsa ni pariya de sa tuday ka gamit ka. Usa na lang ba Ginoong na ka. Loyas pari no anay kamot ba. Di na mo ipasabot nga aktual gyud putlon. Unsa man? Putla ang iyang gibuhat, putla ang iyang binuhatan. Pugsa pagputol. Pasabot kanang sige nimong cellphone, putla na itabang ng imong kamot dito sa kusina, dito sa mga hugasan, dito sa labhanan, dito sa pagpanglimpyo. Ikaw nga naka ka, impirnuhono na ka. Ikaw sang inahana ka nga magsikag lurat-luratan ng imong mata, pugsa ng imong mata nga mahimong beautiful eyes. Ano ba? Di na ka mulurat. Mingon na rin ka niyo, duta sa akong anak ha, kasuga mo tulpok sa computer. Ano ba? Kamu sa mga bana, nga na ganahig hika pa ng inyong asawa, pugsa yung balhin. Dito ihikap sa asawa. Lami man gito mga DC, no? DC ba? Wako kasuhay hika pa namin, pero kamu saan, magduda saan mo na ako. Pero karang, opportunity nga no kung dili. Pero ka na, ikapikap ka na. Sa isinta na imong edad, imong asawa, 58, niya, sige kagikapikap atong 18. Hay may nindot hikapon, ang 58 o 18. Ako, bisag imaginon ko na, nindot yun 18. Wala na ayaw 58. Ito sa nagutay na bili na. Pero pugsa, ayaw na da dito ihigap kay makapahimulag na ni Mos Ginoo. Dito higap atong luod na kaayo. Kay mautoy makapalangit nimo, mautoy makapalangit. Putla tong imong bisyo, kanang imong kaulag, putla na. Kanang himo nimo ng kabit-kabit anang mga batanon, putla na. Dito na ihurot ang imong lawas og dugo sa imong gipakaslan nga asawa urbana aron ka malangit. Di na sayon usa na kapaagi sa pagpakamatay. Pero buhata na aron ka malangit. Mas maayo pag maghila ka dinhi sikag hikap gato imong luha. Ano man gyud Lord? Ana ba? Mas may pag magtuo imong luha kay inig kamatay nimo kay tiwasuno naman lang sagka si 60 naman ka gamay naman lang kagkuwang adto din kas langit no kamo sa mga asawa kung ang inyong bana na tintal sa dato mga 18 ay saan mo pagsigig yaw-yaw 58 na biya ka tiwasuno na biya sagka labi na yung 65 na ka o niya magsigi pa yung kagyaw-yaw uy ayaw na lang ingna na lang na imong bana maging sino ka man mamahalin kita gamitan na lang ang imong dila sa pagsangyaw sa maayong balita sa Ginoo balita sa gugma balita sa pagpasaylo balita sa pagdawat nga way reklamo o kana gamitan na lang ang imong kamot sa paggakus anang imong bana nga lain ang igbaho kay porting hubugas tuba palahubog ay pagyaw-yaw na hubog imong bana at timana na lana kay hapit na sana matiwas may na lang nang di ka madas impierno anang kapalahubog niya mao'y makapalangit nimo kay ang imong kamot og tiil gigamit nimo sa pag-alagad aning buangon mong bana di ba nindot no nya kanang kwarta unsaon mo na para malangit ihog sa kolekta ang tanan. Nya ako muhangyo ko ninyo ipalit og slots. Kay hapit na matapos ang adlaw sa atong pagpamaligya, kutob na lang ipit sa 30. Karo upat na lang ka adlaw. Nya naa patay available nga 8,381 ka slots. Ang atong halin niabot nag 21,119 slots. Pakpaka na ito ang Ginoo. Ay na mo pagsigigtigom man ang kwarta. Ay mo pagsigtigom kay matod pa sa ikaduhang pagbasa nakabati mo. Unsa may gisulti sa ikaduhang pagbasa? Kamong mga dato
panghilak mo o pagminatay tungod sa inyong kwarta, sa inyong mga sinina, sa inyong mga bulawan, nga gipangtaya na o gikutkot na sa mga anay. Ana, sa pasabot ana, panghilak mo, kay hapit na ninyo biyai ang inyong kwarta. Lingi ay mong tupad. Lingi Tanawa, di ba gatap-tap? Gamay na lay kuha nga na. Ang sunod ana, tabuna na sa gitap-tapan na guna sa to pahapit na oy. O na ang COVID nga mo tiwas natong tanan. Ay na mo pagsigig balyoan ng kwarta, kanang imong mga sinina, kanang imong mga alahas, ayaw na. Kanang tanan yung alahas, ipamaligya na, niya ang halin, ipalit og slag. Haron inig kamatay ninyo, sugaton mo mahal nga birhen sa Fatima. Og bisag naa pa mo isala, iyang ablihan ang langit, kay daghan mong napalit nga slag. Di na pwede? Pwede. Pwede kay nas mahal nga birhen. Nya kay wa man gid mo mamalit, bahala na mo diya. Nindog na tayo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, og kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mabalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang atong magtutudlo, nagtudlo kanato nga ang pagsunod sa iyang mga pulong o mga kasuguan, magluwas kanato. Busa, mudangot kita nga mapaubsanon ngadto sa Dios ug moingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa balaang katawhan sa Dios, nga malimbasog sa pagsalikway sa tanang dautan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nasod, diin ang mga Kristohanon nagantos tungod sa ilang pagtuo, nga ang grasya sa Dios mulamdag kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pasaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, labi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, maligay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, nga maangko na nila ang pahulay nga dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Dios,
among amahan ug naghatag sa among manunobos, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo diha sa mapaubsanon ug mahigugmaon nga mga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.